Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Eastern Visayas mipagawas og shellfish bulletin number 28 na nagpahibaw sa pito ka mga dapit sa nasud nga adunay taas nga presensya sa paralytic shellfish poison nga mas nailhang red tide toxins. Nagpositibo sa red tide toxins ang Kambatutay Bay sa Tarangnan, Samar, Leyte, Biliran Island, Carigara Bay, Daram Island, Zumaraga Island ug Irong-Irong Bay. Subay niini giawhag ni Isidro Velayo Jr., Officer in Charge sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga likayan ang pagkaon sa tanang matang sa kinason ug alamang nga makuha sa naasoy mga lugar. Gawas sa pagkaon, lakip sa gidili ang pagpanginhas, pagbaligya ug pagpalit sa kinason ug alamang. Samtang pabiling nagpositibo gihapon sa red tide toxins ang San Pedro Bay sa Basay, Samar, Calbayog sa Samar, Matarinaw Bay o Giwan, Eastern Samar. Luwas ra hinuong kanon ang mga isda, pasayan, nupos ug alimango apan di kinahanglan lang nga presko kini tarungon paglimpyo sa dili palutuon.